Yo, what's up ladies and gentlemen? Hi guys. So good afternoon. Karon mag-unbox day ko sa akong box nga nadawat or package nga nadawat gikan sa EC. So karon inyong mahibaw-an kung unsa ang sulod ini. Unsa di ay ang meaning sa EC. So dili na nako patas-on empowered consumerism. So usa ko sa ilang nga na-invite last 2020. So na-receive na ko ni nga package is niadto pang 2020. So ako ni siyang nahiling pero last pa to. Hangtod karon wala na ko ni siya na use. Wala jud as in. So akong ipakita ninyo para pod makakita mo kung unsa ka maayo ang ilaha nga package nga ilang gihatag or ilaha nga gipack deri. Akong ipakita ninyo, magsugod na ta. So mao ni siya ang box guys. So are EC package C. So naa di ay mga package nga ilang pilian didto sa halaga nga imong gihatag or gisend nila. Na sila papilian nga EC package A, package B, and package C, package D. Naa sad sila package D pero mas akong napilian is kani nga package C. Karon, are you ready? So karon ato ana ni nga i-unbox tungod kay na inspired lang jud ko nga mag unboxing diri kay akong ipakita ninyo kung unsa ang ilang gisulod dinhi. Okay guys, so karon di na ta magpaligoy-ligoy pa ato nang sugdan. Atong sugdan kung unsay suludan ha. Wala jud ko ani kabalo nga mauday ni ang ilahang sulod as in. Ara! O, diba, mga items nga. So, ang una na kong whole button is kani. Colidos. Sa mga taga-kumpanya, shout out ninyo diha, guys. Salamat ani inyong gipackage diri nako. Oh, mao ni siya first nga item. Wala ko kabalo kay wala pa nako ni mabasa tanan kung para asa ni, wala pa ko ka research kung para asa ni, munang galibog pa ko. So ikaduhang item kani guys, mo ni siya ang ikaduha nga item nga ilang gihatag nako. Natura cuticles, wala ko kabalo unsa una pagbasa. Basta 24/7 daw ambot lang. Round the clock nutrition dietary supplement. Okay. Dietary supplement di ay daw. Okay. Og dapat ay tulo ni sila kabuok. Wala ko kabalo kung unsaon ni paggamit, wala pa na ako ni mabasa kung unsaon. Og good luck na lang. Sunod nga item kani muni siya. Muni ang ikatulo nga item nga ilang gihatag nako or ilang gipack. O diba? Herbal toothpaste. Wala siya. Sunod. This one. O diba? Murag familiar mo ani guys. Familiar jud mo ani guys. Kay daghan kaayo ni sa Shopee, daghan kaayo ni siya sa bisaga sa kuan butika. Familiar mo ani. So ato ang makita no nga ang ilang mga items nga ilang gipack ani nga box is pang health, no? So naa po dai sila mga ipanghatag nga na sila kani. O di ba? Retail pack price list. Mao ni di ay siya. So ato ni mabasa later.
Kani guys, kani mao ni siya, nay usa ani duha ni siya kabuok nani usa ni niya ako nang nagamit kay murag na feel na ako nga kani mas gusto ko ani kay magsige ko pindot og cellphone. Kani protect, I protect i-protect ambot lang 24/7 ano siya. So naago rin ni siya partner guys, are. So mao ni siya ang last box na ilang gipack diri sa kuha. Mao ni siya ang energy. So ay lain maura di ay to. Maura to guys, do. Mao na. Wa na no. Na atong itak-tak. Wa na lain. So maura sa to guys kay sa sunod na ako nga video akong ipakita ninyo kung unsa ang buot ipasabot sa easy. Di ra ko mag-explain ana. Ang ako lang ako ra ipakita ninyo kung pila or tagpila ang mga valor ani ng mga items. Maura ni siya. Look at this. Taran! Nakabayad ko ani valor og 8,999. Okay? So, bye-bye muna. Kanira sa akong ipakita ninyo basta nakita ninyo ang items. Valor og 8,999. Bye! Thank you for watching.